Ato bang, ano itong ligo to sa kuan, mutmut? Oh, ano man. Kapitan ako lumos sa to nun. Mga gani. Gadi kakabaw mo lang mo yung sampung ka, oy. Pag-ambak na ko na unang na ko, So, kung magka na kung mabidyo sa luwag, ano mo mabidyo eh. Bidyo na, kuyawan mo ko nga to kay matay, hapit ko malumos noon. Paglangoy na ko nga, una man tiil, ito paglangoy. Ano, may tag nalumos ka to. Kay okay ra. Okay ra niya, susupon ko na mo. Sa ka ginawa ko, lumos ako dito sa law. Kaya, May makakakamo ang langoy niya, ako taon, sos. pili ng taon akong pugong atong higayon na. Mahalo na ba ito? Bos ka muhi. Eh, ako ang basa kong talay sa kong buhok ba? Na mo dito di. Ang ako to. Nalimot ba to kinahupo ko sa pato kadiyot. Ako kaniyo tra, sabi ko, manaulingan sa sakat. Nalian ko ato kay nalumos sa kapit. Tara ta giguay. Sita yun. Ano baga? Sige mo lang ito. Sige practice na. Lagi niro, taka, naginangan. Kung lawas mo Dili bukat ka man. kabaw. Bukat. Niro. Bukat mo lawas. Sige ka daw sa lawas lagi. Oh, dako, masagod ka good. Mantakan siguro kasi mong Dali tiyan. mo dire lagi. Suwawa So, dire eh. Diri kay Naw, kaay ka diri. istorya nga lagi Kasi to. matapit din mo. Pangaligo na mo ba nga apit ko na lumos. Nagani wa ka dadayunan ato no. Oh, gatawa na ko niya. Pagpakan dito sa ato. Bakit ko wasag grabe. Ako ato kapagpakan dito ako basta. Ano, bukadawan eh. Puluwas to eh. Makapa ko may dito. Para sa juwa ni mo. Nagdam lagi kag cellphone. Oh, bitaw. Narbay pa kanang Bawa, ako biya ka nga. kanang trending nga TikTok. Hilig ito mga sasayaw ba? Tanaw ta ato. TikTok. Sige, sige. Nakabaw ka mag sayog TikTok? Aga mo ako. Day. Ganahan daw. Sige, day. Ganahan biya ko ng TikTok. TikTok ta. Asa daw? Yan. Lugay sa di mo kapislit oy. Loading kayo, loading kayo. Ano man na? Awa siguro kay load. Awa, yan lang. Lugin na bangga. Luwa iba na. Lag iba. Oh, napay pinis. Tara, oh. Pinakuan o kana. Ano ba? Load ka na, oy. Awa ana oy. Lo. Haha. Dito daw. Pindot anay. Ana na siya. Ana ra din na siya di oy. Uy, sa manana lagi nanawag lagi. Isa may nawag. Sa manana nanawag. Sa manawag. Turbo gini. Unang uyab. Babaka na lang oy kay basig masuko na. Basig masuko na ba. Ayo kay nag-meeting ta. Sige sige ina na lang bahala Lagi na nag-meeting ni. Meeting ta. Okay, balik, ibalik. Dara, dara. Kana Ana on eh. Sunda ha, sunda. Sanay Sa ka muka kuya sa sa danan niya. danan basig tawag. Ikan sila kay mato na tanawon ang kuwan. Sayaw kay atong kuwan nun, sundugon. Sundugon na to, sundugon. Mojud, taktiso na to biyo santo. Ana, ato ta na sayawan ba? Oy. Sayawan ta na. Nawa naman. Ada. Balag mawagtang na, basta ikaw nila mawagtang. Banto ganay ra hapit malumos wala jud giluwas. Nya karon gusto na mawagtang. Di lagi nang balik lagi. Unsa naman ay mo kinsa. Balay dili na siya mabalik, basta mabalik lang to siya nimo. Sige, sige. Sige. Ganahan maka mo. Practice ta ninyo. Sige, manayo ta na. Sige, ikaw na. Ako ganahan ko ana. Dito na, ikaw una. Practice ta. Sige, sige. Sunod ako nito. Ano ba? Dili man kabaw. Practice kayo. Kabaw lagi. Sige. Ay, kabuyo. Tumundo. Ako sige sa kay tungol ra ako. Ito, nagpulo naman to. Sige. Kapag dapat ko dito. Gara. Wala pa gani. Wala. Sige. May practice na. Kumawa yun. May sarap. Yay. May jud. Kumawa yun. Ana ra na siya unsa man ka. Ikaw na, ikaw na. Ako, ikaw na sa diri. Sige ka na sa. Kita duha kay mo sunod mo ko nimo. Dili ka kabalo di ay. Dili lagi ko kabaw. Kita nang duhat kada mo sunod ko nimo. Sarap kayo. Usaw-usaw naman eh. Ano sa una man ila niyan. Wala sa una nga dahil mo sunod ko niyan ikaw. Ikasunod kita nang tulo. Sige na, sige na. Usaon man. Okay. Budagan dayon ka. May lagi ninyo. Ikaw na sir. Ikaw na sir. Bijuhe, dai, bijuhe. Oh, sige ako na pigulo. Apel ko rin. Kamu may sayaw. Isa, ika no? Kamera duha. Ate. Kumakom sayo ba yun? Ay, sige no. Uy. Ay, dai, Para human, mahuman ta tanan. Kusma ba yun? patas
batanan. O, balikon. Ay, sige. Sige na to siyang. Sige, bawata lang kadiyot. Sige, kana. Sige. Ay, di mo matong. Murag ka nangaratan. Uy, Dana, ana, diyan. Oh, ano eh? Dana, dana. Sige. May nagagawin sa'yo na. yawa mo dag ko ano niya, mura man siya nangarati. Uy, Hindi, maintir ko niya, Ibi. Kamukha mo rin lagi. pwede ba mapapil mo uy? Mapilon. Papilo na Ay, to. Hita ko ninyo. Mayroon na kayo mga ano. Meron lang. Yeah, maintir ko, eh. Bitaw. Ako na yung kamera niya. Ah, sige, ikalay gunit. Ako na yung kamera, Bi. Kamilo. Bi, sige na ka para malingaw. Sa ko. Oh, sige, sige. Natanaw ra ka na mo. Ha? Tanaw ka na mo kay kamay mo gunit kamera. Oh, yeah, video Ay, lang sige, ni. di ko matanaw. Ako na yung kamera. Oh. Sige, mana Eh, ni? Ako, Bi. Mm. Tun, Sama na ko, kaya na. loading kayo? Sa manang ko ano ay. Loading sa kayo ng tunto, no? Kadugay na. Lagi loading kayo? Maway. Asa may pinto to niya? Ano sigot? Ihatag ng buyo niya, ipakuan niya. Kani, ay, Gar, kani, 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 kani. kani, mana ni? Ako na lang ako na lang kamera niya bi. Oh, kani, kani, pislitan na niya. Gani, pislitan. Ano ha? Wala nga, tubang ni mo, ha? Mag-anak ka, mag-anak. Oh, lagyan din mo na. Ano ni pislitan? Sige, sige. Nanayaw ni. Para makita mo ba, ha? Tarungan na nila, ikaw mo po tarungan, ay. Sama, ready na mo? Oh, sige, sige, ako na kuhan, anak, sama sa isip, anak, ha, na. Sundap, sundap ni. Hey!